Hello guys, what's up guys? Maayong hapon guys. So manangkong sa ta guys. Baga itangkong diha sa bulan sa natuog. Bati kini kamunggay. So magkuha ta dag kamunggay kay sayo-sayo pa ang gabi di nakita na dito. So magtinilas ta kay katunok na ta. So nagtinilas na ta kay to kay ato ni panid-an dapita og asa dapita ang kamunggay kay wa tay masudan nangarol man kamunggay tara. Right, na natin kamunggay. Gamay na siya. Gamay na lang. Kaya makasolve atong nihapon na ni. Dayon. Tangkong. Ang tangkong atong kuanan. Kinsa kani tangkong diri basta kay naraniluyo sa mga abangan guys. Diri sa Bohol. Bohol, Saudi America. Atay. Ako anon kanang mantika anang kuang kangkong niya tawag sa gamay butang tang kamunggay subakan og kuan napamokoy bulinaw so pata bulinaw kangkong.
Yawan. Angkong. Silaan. Kwarta. Galing galing. Ini mau tanya apa? Lihat ini patawag sa barangay ni. Ang iyang buhi mabasa na lagmangihi. Upak ay nagyurog ng El Niño. Grabe na sa welder sa ilang tubig, no? Na oy, Naku, ang sweldo na, no? ako mo lang. So, wala na guys, ito ang kuan guys. Ito ang kuan. Tangkong. Tangkong lang da, kaya ito kwarta. Kapalit og kuan. Mga lami-lami. Ba? Munggay na to. So, magpalit sa kukuan guys. Sa ito gani asin og patis akong suno no. So preparasyon pa ko eh matika na ko sugod no. Palit og patis ba. So thank you for watching guys, don't forget to subscribe.